Daghana dyan sa kuang napulak nga lubi. Uy, tiba-tiba dyan ko ani ron ba? Asa kay mas maayong baligyaan na ko aniha kay para paldo-paldo dyan ang halin. Basi, mahal dito ilahan ni Piping. Kung dili dito sa Tibungoy. Ay, kung dili ilan ni LG. Pero unya na lang na ako na problemahon bi. Ang importante karon, mahuman ko ni og saking. Pero ang problema na pud nako ani ron. Ang pag-alsa na pud ani pagawas dito Kay dili biya makasulod ang sidecar diri Ay, balon ako. Sigurado ko wala pa ron ka adtong eskwelahan si Dudong Pawik Solusyo og si Biti. Ako na lang atingan dito. Kay magpatabang ko ani nila. Tama. Hangaka na ba kayo idagan? Uy, diri na lang nako sila pabuton tulo. May lagi po untag, wa pa sila kaadto sa eskwelahan da. Uy, si Lucio! Uy, si Maria man na. Dili man siguro ni may eskwela ning bayanan wala man nag-uniform. At tuon ako di. Si Maria, Lucio, kabalo ka. Giatang-atangan jud ta ka diri kaya naman Maria. Ako pa ni mo no, di na lang ka musulod ron sa klase. Wala ka klase kay hapit naman Christmas party. Kanang nakoy istorya si mo ba? Tabangi ko bi, nakoy daghang bikirunon dito ba, pero ang problema nako saon pag-alsa. Ya, daghan to. Nadaghan kaayo mo ganing giat nga takano. Kasto, Nga dili ko nato makaya oy. dili gyud nato makaya, kailangan nato si Dudong Pawik ug si Biti jud. Ay tuwa si video. Tama. Si Lucio man si Maria, Pero, wala man nalag uniform si Maria. Para wala na daghang pangutana sa kung huna, ako na lang duulon bi para may balaan ako. Maria, Lucio! Biti may kay naabot ka. Lan pa'y ato ba? Wala ka nag-uniform. Alangan dili man ko muskwila, naagay ko ron diri no. Si Lucio dili muskwila na lang. Kay wa may tarong klase di ba Lucio? Ayaw pong eskwela bite. Kanang naman? ubanta. Asa? Naipatabangan ko ninyo, mamikir. Na ako'y bikiron dito. Pagkuman, ang problema, way mo tabang sa kong alsa kay parting bugata, grabe, parting daghana. Ha? Di na lang ta mo eskwela kay tabangan ako si Maria. Sige lang go. Okay ra na, dito raman ta sulat. Nakabalo ka, at nga na lang nato si Dudong Pawis kay magpatabang taniya. Sige. Sige, tagawan mo tanan mo. Basta Bantay dito, bitaw basta ka, mahalin mo bantay yung bitaw problema. ka. Ako'y bahala sa inyo, ha? Sige. Uy, si Dudong Pawis man Hoy! Saman mo tunod diha? Nag-meeting man mo. Sama na si Maria, wala lagi nag-uniform lagi. Yo siya miskwela Dudong Pawix. Nya sila pong duha Dudong Pawis, di po sila manulog sa eskwelahan, kay naami transaksyon karon. Sama na klaseng transaksyon Maria. Grabe ang Maria, business minded na kayo ba? Kunya, Ay nadaghang pangutana. Karon ako na po'y mangutana sa imuha. Unsa man, kursunada ka mo uban sa mga. kung negosyo na inyong adtuan, tapos patas ang bahinan, sabay ko ana. Cuman Maria, patas ang bahinan na o dili. Kay uban mi. Kani? Kansa ra gud bi. Murag ako may markansya na ba malugi jud ko. Di ako bayay nang muha ato no. Imo ming patabangon Maria. Kunya pagkatapos di pantay ang bahin. Bili mi ay, may pagmanulod ng Daniel Lucio. Tama bitaw tuod na imo Dudong Pawix. Tara Lucio. Ay pabitaw manulod ta kung dili pantay ang bahinan. Tara. Kansa? Maria, masukat ka nga pantay. Dili minimo masulod sa bulsa kay inaanang mga diskarte nimo unya ikaw mo ilabaw. Dapat ana pantay-pantay. O sige, musugot ako. Ikaw ni jud si Dudong Pawis. Tara. Bantay. Ana ba? A few moments later. Dara. Mo niya kung giingon sa inyo nga nakuan ako nahagdaw. Daghana de ani Maria. Nagiingnan bitaw tamo no nga daghan kay ko og hinagdawan. Ato ni rong ibikir. Maria, dito lang nato ni ibaligya ilang ni Piping. Ilang biping? Kay mahal kayong kilo. Ay pila man pod? Pag 31. Mao? 31. Pero kailangan palagi nato ni buntan Maria. Na. May pan pa di ay ni. May pag sa tibungoy na lang Maria kay ulin tanan dala apil nga buno. Ulin pila po'y kuha bini. 27. 31. 27. Ah, grabe, 4 man pwede diferensya. Ay, ito na lang ni buntan, oy! Dito na tuwa ibaligya Maria. Pero makasun na puta og Hasun kanan ba, nimo. wala hasun. Sige, hasun Sige, na sige, sige, ito magbunot. O sige, sige, ambi lang isa ka sa ako bit, Lucio, be. Hindi, tabang ta. Wala bitiw. Sige. Ang problema na po nato ani ron, ang masakyan ani. Sige, ako na bahala rin na lang. Ah, sige, kana, nindot na. Ani na lang Maria. Oh, Paminaw mo ha. Ini siya. Tingnan yung kapangon. oh. Kunya, magkuha ko og sakyanan. Si Tasing ba? Si Tasing. Kailan mo Tasing? Ay, bitaw. Nakatong tayo si Kader.
ipagawas lang ninyo dito sa katungkuan. Sa kanto ba sa kanto. Pagawas lang ninyo dito nya pagkahuman dito lang may magpaabot. Sa ato pang kamera, ano magdayong? Tabangay po ni dayong bro. Ayaw na ko bahala niya, Maria. O sige. Balitin dito pawik sa. Grabe dug ata oy. Grabe dugaya pong dudong pawik. Uy, ato na lang mang nahakutan ha. Oy, nana ko! Nakakot lang niyo tanan? Kana ba? Dugaya po di mo dudong pawik, soy. Alam nga na, gipangita pa na kung sinong tasin mo yung kagagang kay pasahero gintuan. Urot, tamala na mong hakot ni. Yatot? Grabe. Yaya ni mo sakay-sakay ramang kadali kay tiradahan na nato ni. Diri ko pasar. Ana, dira. Kani. Okay, karga na. Tabang po din ha. Karga na una luso. Ya, mga to namin yung kultasing. Unya Maria, Ya, paminaw mo. ang resibo dapat ani ha. Lagi na resibo para resibo lagi ako. Diri lang ko ninyo pabuta kay diri lang tanyo magbinahinay. Sige Oh, Maria, sige, takol. sige. Sa tibungoy takol. Tulak. O sige, bye-bye. Oh. Grabe tiba kita taron ba paldo tato. Gani. Lucio, bete. Ganina raman tanang paabot diri hapon naman lang. Wa pa man si Maria oy. Asa naghatong? Gani, sa Asa pagaya na niya. sa Oy. Ginoo karon. Oh, Lucio, dito pa mix bite. Nagpahulat din sa kuha ni mga gawa oh. Maayo Maria kay naabot na ka ganina ra gyud mi nagpaabot si Muha ba. Alangan kay layo man kay tong tibungoy kol pamasahin ako. Ya, salamat kay kula. Ano ba yan? Abi na ako, Maria, gisibatan namin nimo. Usay si batan ko nalangan lang ganita. Sige, Oh, basta pinahalin. fair play jud ang bahin ani. 2,275 ang halin. Ah, dapat binta, kayo. binta. Oh, binta. Sige. Na may isa kalibo. Tagpila-pila man tanyo ani, upat ng takabok. Syempre 250. Oh, 250. Sige. Tagaan takag 250. Gunite. Salamat. Oh, 250. Okay, 250. Oh, yeah, bahin nimo. Lasyo. Oh. Yes. Kusgan ba yakay ka no? Ikaw 250 bisan hinay kay ka mo hakay. Nakaning sa kalibo ku ane kay taga naman tamog 250. Sige. Oh. Naay 200. Tagpila-pila man tanyo ane. Upat sa takabok. Pag 50. Ah, bright ang Lucia! Ay, bright cake ba? 50! 50! Yes. Ano yung mo nindot? Fair play gyud ang bae. Oh, Ano? ana. Yung pagkaling 200, ako ani. Kitagalan man tamog tag 50. Napaman. Tapa, una pa gani. Pag kita kahuman, ikaw po excited kay ka. Naghubo-hubo na gaita. Nay 100. Tagpila-pila man tanyo ani. Banchingko. Bright ta, oy. Oh, Banchingko. Yes. Oh, Banchingko. Oh, Banchingko. Oh, ako ani. Kadali lang. Mao ni gusto nako. Oh, gani. Mga transaksyon na fair play kayo. Ah, pipli ka ayo. Oh, Yes, ya. ginubahin no. Parehas yung tagbahin. Kunya, Pantay, muli na pantay ko. ba? Nya, muli na po. Sige, muli na mo. Ya, salamat kayo ha. Salamat kay Maria. Gusto Oh, ay, sa pa yan. Salamat kayo. Ang mga tanga. Daw niya kung kwarta deribe. 1-3. Damag lang agi.